Nay, unsay kay nang SARS? Nganong daghan man ang nagistorya, anak? Sakit na do. Sakit nga makamatay. Nga wala pa'y tambal. Agay, sakita sa akong uoy. Murag babuak. Ipacheck ta na sa doktor dong. Murag dugay-dugay na ba? Agay, sakit na sa akong tiyan, oy. Ato nang itawag ang doktor kagapi sa radyo ukay. Makatabang siya, anak. Sa modernong panahon karon, di kinahanglan ang pag-amping sa panglawas. Mahal ang tambal, mahal magpa-ospital. Pakisayod kabahin sa imong balatian. Paminaw kang Dr. Edward Kagapi sa Radyo Ukay. Doktor! Okay. So, dugo sa ihi. Dugo sa ihi. Tanan mga mga naisakit dito sa may agihanan sa ihi. Himo siya makita ninyo dugo. Okay, so dili tanan pero I mean kung grabe na gid siya, grabe ang makita ninyo na ay reddish ang output sa urine. Na ay kapula, no? Pula-pula siya. So, Daghan lahi-lahi na possible na causes. So pagka mo makabati mo, makakita mo na naidugo or bloody ang inyong ihi, mao ni siya ang mga posibilidad, no? Mga posible na hinungdan. So kung sa ato ang karon bali kung namoy mga ingana pasabutan na emergency na siya, dili na siya kamukamo lang. Okay, so gusto lang namo na kabalo mo sa first aid mo nang suguran nato sa pagbasa. Okay? So ang first na condition kung naay dugo sa ihi, human na ay kauban na pagsakit diri sa kilid, no, sa flanks, Flank pain kung flank pain. So naay dugo sa ihi, human na ay flank pain or sakit sa kilid, no? For example, kanang ihi nga adunay dugo ubanan sa pagsakit sa kilid, walay hilanat ni sakit or walay sakit pod sa pag-ihi. So dili sakit mag-ihi, walay hilanat, pero naay dugo ug naay sakit diri sa kilid. Ang posible na diagnosis ana kay naatay bato sa kidney, no? Okay, so bato sa kidney. So pasabutan na ay foreign body na nahimo dito sa imong sulod sa kidneys. Naay bato dito na. Kung pwede lang, mag-business ta ka og sand and gravel.
Okay. Himo na bato dito, madato Mag-supply na na. ka. Kung diamond lang na siya, dato na kay ka. Pero sadto sa atong lawas, batura ang kaya buhaton. Ang unang pagtambal, no, kung kanang ano gyud, sakit gyud, pwede ta mag-inom og HNBB sa katableta kada 4 ka oras para sa ngut-ngut, no, kung ano gyud, para man na siya na ma-expel niya, no, ano niya tung bato kung naa. So ang bato sa kidney kasagaran walay simptoma ug walay sakit primero. So syempre kung gamay pa, dili pa siya mabatian ang sakit. Apan kung mupaubos diha sa tubo na nagkonekta sa kidney ug sa bladder, so gikan sa atong kidneys na ana siya tubo pababa sa ato ang pantog, no? Diha ka makabati og sakit kay gamay man na siya na tubo. So, ang kuan mo gudaan na, ang bato mo gudaan na, bali, kung tanawin ninyo sa microscope na siya, muna na siya durian. Okay, so imagine ninyo na ang Ay, durian, tusok-tusok. ni habang naganaog siya, kinakambras niya ang imong agihanan sa ihi na tubo. So, mo nang medyo sakit siya. So katong dugo kay tungod nagsamad-samad ang naagihan, no? Kay tubo unod man na siya. So pag matusok or ma-scrape, ano gid na siya, magdugo. So mao na siya makita na to sa atong ihi na pula-pula. So, unahan na siya, actually, unahan na siya mga lain-lain na parts sa agihanan sa ihi. Ipakita na ko sa inyo sunod. Isaka lang na ako ng Facebook. Imuan lang na ako ni. Naatay illustration na picture diri sa atong Facebook Live para ma-imagine nato, no? So kana ang sakit murag bugat, no, murag mudulot diha sa may kilid sa tiyan. Sa diha nga ang mga bato mubabag sa agihanan sa ihi, bisan gagmay lang nga bato, kinahanglan operasyon aron malikayan ang pagdaot sa kidney. Kay kung pasabot kung naay bato na mubaba dito sa tubo, no, na ginadaluyan sa atong ihi, pwede na siya mubara. So kung magbara na siya, ang ato ang kidneys magsige gihapon porma og ihi, murag mo balloon ang kidney, no, mo expand siya, mo dako siya, kay dili naman ka daloy ang ihi. So pwede ka magka-kidney injury, magka-kidney disease, no? Kaya ano gyud na siya, kinahanglan na siya i-check up, no? Or ano gyud siya, dili siya kanang pasagdan lang. So kaning first aid pwede ni siya isa ka adlaw ra. Schedule gyud mo og check up ani sa inyong doktor kay para ma-assess mo. So kana ang tawag kanang magbalon, murag magbalon ang kidney or murag mo expand, muburot kay hydronephrosis. Okay. So ang uban bato sa kidney magdako gyud siya, no, nga dili magpakita og simptomas og madiskobrehan na lang kung ang kidney wala na trabaho og tarong. So naay times na naay bato dira, nagform na siya, pero dili nato mapansin, walay dugo, walay anything, pero naghinahinay na di ay siya og kanang kaguba sa ato ang kidneys. Kaya na siya routine na ginabuhat, no, na kung edad nato kay 30 tahon na 30 tahon, 40 tahon na agid na annual na pag-check sa ato ang kidney function, no, samaan ng creatinine. So, kung tanawin ninyo ning kaning ato ang picture diri sa Facebook Live, kung naaman mo sa Facebook Live, kung sa radyo, imagine na lang ninyo naatay do ka kidney na naay siya tubo kay nagabuhat man na ang kidney o kanang ihi. So kaning kidney karon magbuhat sa ihi na tubo na do ka buok paadto dito sa pantog pababa. So kung tanawon ninyo na dito mo naog ang bato mo nang naga-scrape siya dito sa ginagkambras niyang agihanan. Saya sa script, giunahan nagkakambras. Oh, ikambras. Gas-gas niya, no?
So ginagasgas niya mo ng ang akuan ana dugo gyud ang gawas ana. Okay? So, maayo kung gasgas lang, kung kanang dako gid kaayo, sama atong murag magbalon na ang kidneys, pwede gid magbuslot siya. So, asa man na paadto ang ato ang ihi kung mabuslot, no? Ang ato ang ureters or katong tubo paadto sa ato ang pantog. Major operation gyud na siya, no? Kaya abrihan gyud. So, dili na siya angay na kanang pasagdan lang kung naay ana. So, unsa ba ang mga pag magpa-check up mo sa doktor, unsa ang mga i-request ana, unsa ang mga laboratorio, no? So, number 1, urinalysis. So, i-check ang ihi gyud mismo, examinon, tanawon ang ihi, no? Check kung basig na ay infection, basig na ay bato, kitaan po dito, kung na ay mga ginagmay na bato, pero dili pirmi na ay makitaan na bato dito. Pero maayo gihapon na i-check na to ang ihi. Ang katong itsura gyud, no? Physical. Kana creatinine katong naingon ka ganina, i-ano na to kung ang ato ang pag-work sa ato ang kidneys, kung makatrabaho pa ba siya og tarong, kung taas ang ato ang creatinine, pasabot, taas ang ato ang toxin sa lawas, ibig sabihin, dili na kaayo trabaho ang ato ang kidneys. Pwede po ultrasound, tanawon, i-request na siya sa inyong doktor. Specifically, ang pangalan sa ultrasound kay ultrasound of the kidneys, ureters, bladders. Okay. Tapos kung lalaki ang pasyente, prostate. Appeal prostate. Walay prostate ang babae, ha? So, specific na siya. Ha? Dili siya abdominal ultrasound. Ultrasound of the KUB. Kidneys, ureters, bladder. O kung lalaki, appeal prostate. So, mo ang kinadalian o pinaka naginot nga paagi pag-diagnose sa bato sa kidney. Naapoy uban, syempre kung extensive na or kung kanang complicated na case, intravenous pyelogram, pinaagi sa x-ray, na ay i-injection, no, na dye, or murag ink na siya, no, i-injection para makitaan, ma-visualize gyud kung asa dito, na anabay kanang mga buslot or naabay enlargement. So, ang tawagan na niya IVP. IVP. Ang katong intravenous pyelogram. IVP na siya, X-ray na siya. Pwede po CT scan, no? Pero mahal na ang CT scan. Dili lang po layo ang ilahang ang pag-diagnose, ang pag-check, no? Dili layo sa ultrasound. So might as well ultrasound na lang, no? Pero depende gyapon ni sa inyong doktor kung unsa ang ma-recommend nila. So ang kuha na niya isang CT scan mong good, medyo kung ikumpara na niyo sa ultrasound, na sa 2,000 ng ultrasound, ang CT scan or CT stonogram kung ano gyud siya specific, na siya sa mga 9,000 to 18,000. So imagine mo kung tanan doctors mo request na niya purot ang kwartas pasyente, wala na siya ipambayad sa mga operation, sa tambal. Okay, so Tadaan. Maximize gyud ang ato ang mga ang resources. So kung unsa ang makaya na effective na pud siya, no, na makadiagnose, pwede gyud mo mag-ano-ana sa inyong doktor, like kung naabay uban options, no, treatment unsa ang tukma na paagi tambal sa pagtambal. Nephrolithotomy ang tawag sa operasyon na diin kanang ablihan ang kilid gikan sa ibabaw paingon sa ubos dili sa inyong kilid. Interrupt lang nato na, so lahi na siya karon, daghan na kayo na siya mga pag-o. Kani siya kinaraan pa, no, kay senior pa man. Senior ba ning libruhan ni? So kani open pa siya
Pero karon tama, daghan na ang tawag na to minimally invasive na mga pinaagi. So, dagan na kayo na siya. Ang isa na dito ang ginatawag na mo na percutaneous nephrolithotomy. So, PCNL na siya sa shortcut, PCNL. Murag ka ng laparoscopic na siya, buslutan, gamay lang kayo, murag ka gamay sa Lapis. murag nga na, lapis, Mas ballpen gamay na, pa. jumbo na lapis. Mm. So, isulo dito dapit sa kidney, so buwak ko ng bato. So, kato siya, makaya na niya ang katong dagko kay bato tong una na pinabre na dako kayo na murag cesarean sa likod ang kadakon. Karon napagi mas bag-o na agihon sa kinatao ang isa ka laser na scope. Dito buakon ang bato. So mga bag-o na ginakaron na sa na pinaagi nato na Procedures, no? procedures mo nang daghan na kay mga pwede ma-offer sa isa ka pasyente. So ang ano man gud ana kung ano na ninyo, mas dali ang hospital stay kung tayo lang nasa dati mga 3 to 5 days. Katong abri, katong dako na Sakit kayo. samad, 3 to 5 days. 3 to 5 days. Karon na siya sa na siya sa 1 day, 2 days, depende sa 1 pasyente. to 2 days. So nga na siya ka So, ang recovery time mas paspas, mas barato pod. mas barato po. Okay, so unsa pa man diya? So, mao na siyang development. Na ay extracorporeal shockwave lithotripsy. Unsa na siya? So, shockwave. Bali, una naapod na siya second na non-invasive pero ang ginabuhat niya is inabutang niya ang sound waves sa likod paagi sa imuhang maghigda ka sa murag ng tubig. Tapos dito niya buakon through sound waves lang. Ang problema ato kay tanan sound waves na maagihan sa imong likod. Sa likod nimo maagihan pa ato sa kidneys. Pwede Maigo mo nang bunog, mabunog ang pasyente. Mo nang naa sa limit. Kung tayo mga siguro 2 cm stone. Mo nang yung limit na makaya niyang buak. Otherwise, kung grabe ka pugson gyud sa isa ka doktor, mabunog ay mong likod. Mo nang sa kinaraan, isa na dito ang open na nephrolithotomy o katong ESWL or extra na shockwave. So ang next ato niya katong mga bag-una, katong mga laparoscopic na. So ang kuan gyud ana niya, ang gabuhat gyud ana nila is katong urologist or neurosurgeon. Urologist dili siya specialty na gina sa mga katong maayo mo kidneys na problem. Okay, so kung namoy gusto na yung mga bato, urologist gid ang inyong duulan. Urologist. Dagan-dagan na sila di sa Davao. Di lang ta mag-mention of Kaya basig na tayo makalimtan. Sigalitan mangluod sa to Basta daghan na sila. Daghan na sila mga Maayo na sila specialist. tanan, ha? Ikaw na lang mag-shopping kung pilang makaya rin mo sa ilang TF. Pero usually, naagid na yung standard. Dili na magkalayo ang ilahang mga rates, ana. Dili, No? walay mo attempt og layuan na kay ngano fair naman na siya na price. Yes. Dili naman na siya pangwartahe. Nga nagid siya ka mahal ang machines na sila mismo mo palit. Walay ko na. So, syempre, ato ang mga trusted na specialista diri sa Davao, no? Naapod tayo government, no? Kung kanang mga department sa ato ang mga government na hospitals, kana pud atong mga specialist, active po na sila dira. Guided po na nila. Dili gyud kaya mag-private. Okay? Ang importante, magpa-check up gyud ta. So naay SPMC na sila di ba natin bagong silang building? Daghan man. Wala pa ko naka-tour na usab dito, no? Pero
Daghanda na trauma center, na eye center, Medyo daga ng Transplant Institute, ang building sa SPMC. daghana. No? Kay pinakadako na siya man na hospital sa Pilipinas, sa whole Philippines. So, na. Siyempre, mag-adto ta dito, waiting time. So kung pangutanong nato sa mga bawal sa isa ka tao para di sila magkabato, usually ang kongidanan niya is bawasan yung asin sa Sweet. pagkaon. Tapos kung tayo lang na kulang mo sa tubig, dapat i-hydrate yun ninyo yung sarili kay isa na siya na sige balik-balik ang stone tungod ana. Mag-form ang stone. So napoy mga crystalline na ang inatawag nato na uric acid, mga ingana, pero usually Ilahi manggod sa na gallbladder plastic, na siya, no? dili na sa Ilahi ano. ang ba to? Pero ang pinaka culprit kita na is syempre ang katong imong genetics, imong family, stone former siya. Ikaw po, stone former po na siya. Kung tayo imong mamagpapa na ay bato, na history, dako kay probabilidad na ikaw po. Tapos, ang next na kay katong sig ka UTI. Si balik-balik ang UTI, sipog kakuha na imong stone formation, maghimog itchag stone dito. Okay, so medyo klaro. Medyo mas klaro siya. Natay mga greeting, mga messages diri sa ato ang Facebook Live. Naday, wala lagi sa kuha. Sa ako Maayong buntag, Ma'am Ana Maria S. Lantayona. Good morning, Doc Agape and Doc Wife. Agape, regular listener sa DXUM station. Sa inyo program, God bless you more. Salamat, Ma'am. Salamat Sir kayo. Juniver Bandino, maayong buntag. May mutag. Si Ma'am Daphne Aranyo Bagay na ay pangutana, maayong buntag, Doc. Sakit ang kuto-kuto sa akong bana. Mga 8 days na. Nagainom siya occasional ug naga-sigarilyo pod. Unsa ni Doc? Salamat. God bless. Muna lang giyon sa mama ninyo na, sigarilyo pa. Mauna. Di bitaw, binawang lang Binaw lang, Usually, ang na niya is naana siya either ulcer, kung tungod sa iyang smoking, isa na siya, or naa siya bato sa abdo. Mo na siya pinaka-common pero ang ang pinaka maano gid sa smoking is ang gastritis. So ang imong stomach ma-irritate siya, ma-hyperacidity, isa na siya. Mas maayo na magpa-check mo sa doktor kay daghan kay na siya Daghan posibilidad. Oo. Kinahanglan hikapon gyud ang tiyan, no? I-check gyud. Dili man enough ang ato ang history na nakuha. So pag magpa-check up mo ana, daghan gyud na i-review sa history, no? Para mahibal-an gyud kung unsa. Pero ang na is kung nagasigarilyo o nagainom, gastritis ang pinaka-common na. Second is ulcer. Pero kung nagkakaon siya tambok na nagasakit, Kada magkaon og mga tambukon na pagkaon. dili tambok na babae. Kung kaon, Karoon lang nato. so kung makaon siya tambok na pagkaon, tapos mo sakit, mas more ta dito sa gallbladder. Gallbladder. Masig na yung problema sa gallbladder. God bless po, Ma'am Daphne Aranyo Bagay. Si Ma'am Ana Maria S. Lantayona, Doc Agape, familiar na ko face ni Doc Wife ni mo, Doc. Marag nakita na ko siya sa una sa Food for You canteen doon sa DMSF. Sa ako school, amo ato canteen, Doc. Halos tanan sa una dito nagakaon taga DMSF. Ako gyud to, Ma'am. Katong estudyante pa ko sa medical school, dito gyud mi nagakaon pag lunch. Kung kinsang Wala kusog man mo kahapoy kaon, utang dito. siya na to. Oy, one rice lang ko, pero duha ka sudan. Paklaro lang yun. Kusog mo kaon, pero payat. Pero dito ko, kami to. Dito ko nagakaon sa una. Unsang year to siya? 2000. Ay, nagpaklaro niya sa imong edad. Ayaw na.
Basta, dito gid may gakaon. Nadiri kay Ma'am Charity Ma'am Abulo. Charity Abulok, good morning, Doc. Good morning po sa inyo, ha, ma'am. Ma'am Juda Natividad, maayong buntag, Doc Edward Cagape Jr. and Wifey, watching live from Samal, Igacos, Davao del Norte. Good morning sa inyo, ha, diha. Morning sa inyo. Salamat sa inyo mga greetings. Tapos karon na mag-break lang sa ta, balik lang mga 5 minutes lang. Tapos para sa to ang mga information. Muna si Dr. Cagape, doktor sa Kahanginan. Karon, balik sa atong makalingaw ug matulun-anon nga tulumanon sa radyo. Doktor sa Kahanginan. Kauban ang inila ug patikan nga doktor. Dr. Edward R. Cagape. Ngayong buntag, okay ni si Dr. Cagape, doktor sa Kahanginan. Kauban nato si Dr. Edward Cagape Jr. ug ako, Dr. Francesca Nunez Cagape. So, unang nag-istorya ko karon kay siya ang nag-istorya karon kay ako ang director aning sige. Siya ang operate aning computer. So ako na ang mag-open. Kung gusto mo mag-contact sa doktor sa Kahanginan, naamoy mga pangutana, naamoy kanang gusto i-greet, ang number na atong i-contact kay 0991-215-3123.
Sa Bunako 0991-215-3123. Pwede pud mo diri sa ato ang Facebook Live mag-comment no kung naay mga pangutana or greeting. Sa amo ang clinic, ang secretary ni Dr. Edward Cagape Jr. Surgeon siya, no? So naa siya clinic kada Monday to Friday 7 a.m. to 12 noon. Pwede mo mag-contact sa iyang secretary 0995-221-8007. Contact mo daan kay Usahay. Usay, wala ko magpapera. Sayang Opera. lang yung magkasakit, maglaag, tamaron. So, pwede mo mag-contact again 0995-221-8007. Ako ang practice kay for children, adolescents ug adults na psychiatry. By appointment lang ta. For appointment, contact 0917-877-3144. Usabon na ko 0917-877-3144 na atay clinic sa Davao Doctor, sa Lanang Premier, naapod tayo soon to open na clinic sa DMSF, pero naapod tayo online na clinic. So, usahay, kung kanang dili maka-travel, pwede ta anang online. Pero by appointment lang yun ta, pati ang face-to-face. Pareho lang presyo ba? Online? Pareho lang. Pareho lang siya. Tapos, kato lang, di lang ni mo magunita ng artista. Adi ang psych. Walay artista. Di lang ni mo ano. Pero, pareho lang good siya. Kung gusto niyo kung lagyo mo, mas ano na ako na Mag-online. Although, better ang face-to-face na consultation, no? Kay samot na kung mag-therapy, better ang face-to-face. Pero kung maglisod yun, walay problema, mag-online. Pwede lang yun kayo. ang kuan mo ko na kay murag feeling sa pasyente dili siya personal no kung nasa online. Kung online. Murag computer lang istorya. Although i-try gihapon murag i-simulate no na ma-offer gyud ang same na service pag online, pero kay human beings, we are gyud social people. So lahi gyud kapag face to face kay syempre ang mga non-verbals sa ato ang patients no mas personal, mas mas ma-feel niya ang consultation pag naagid sa clinic. Pero naay uban mas gusto sila og online. O kanya-kanya ra gyud. Kanya-kanya na. Labaw na ganang way pamasahe na online na lang gyud. So, may buntag Doc Cagape Edward Jr. and wifey watching from Samal, Igapos, Davao del Norte. From Ma'am Juda Natividad. Salamat kay Ma'am. Salamat kay ma'am. Sa tuwang cellphone, wala pa tayo text siguro. Dili na uso ang text. Hindi na uso. Naano sila sa Messenger. Napunta sa YouTube. Edward Cagape Senior na siya na channel. Ina-record namon na kung gusto niyo niya i-review lang. Kaya usahay mawala ni sa Facebook Live. So muna siyang nasa YouTube. Naka-store na siya dito kung gusto niyo balik-balikon or wala mo na sabtad sa kung giingon namong duha. So most probably mas gusto ninyo na balikon to among istorya Or i-review. review lang. Naata sa YouTube. Pag search niya Edward Cagape, naana dito. Naput dito mga old nato na videos sa kong papa. Mga videos ni Dad, no, na sahay malingaw mi, tan-awo na balik. So, yang yaw-yaw na agyapon dito. Di na siya mawala unless mawala tong YouTube. Okay? Dili man to monetize, pero unta walay maano, no? Wala. Dili to mawala ang mga videos dito. Actually, monetize to siya. Pero dili Pila man. wala lang na niya Wala niya man ginakuha, di ba? wala niya gi-settle ang account. Settle, oo. Wala niya kaya nato siya yung monetization pero dili nga do kadako. Wala po niya ginakuha. Actually, Dili man gid to ang intention niya, no? Kay ang iya gusto ra gid siya magtudlo, mag-share og information. mo na yung outlet niya. Passion gid niya, Passion ganyan ang storya, Stress relief po niya. No? So,
gusto po na mo na ma-develop na siya. So, usa na itong topic karon gani, abot na tayo dito. Still lang. So, ang ganiha, nagsugod ta sa ato ang topic kanang kung naay ihi na naay dugo. Okay? Kung naay nagaihi ka og dugo. So, kato ka ganina, more on bato sa kidney to siya, no? Kay kanang naay dugo ang ihi, tapos naay sakit sa kilid. Kaning karon, kung makasinati mo og naay dugo sa ihi, plus naay sakit diri sa kilid, ubos sa tiyan, paingon sa itlog. Paingon na gyud sa itlog ang Yan. Paingon sa itlog. naay dugo sa ihi, sakit sa kilid, pababa, paingon sa itlog. Diri sa singit, dapit, Ano po pababa. ting topic na itlog, mga sa tayo. Anong maabot gyud taan ni diri no? Balik itang itlog na sa... Mao. Kung diha ang dugo diha sa ihi ubanan sa panakit sa kilid, utlanan sa tiyan ug mga paa ug paingon sa nagputos sa itlog sa lalaki o langan sa babae. No, ubang mga pasyente bation og binhod sa kilid Ay na lang na itlog ng babae. Mutang na ka. Ano sa baka na imong babae? So kana siya posibilidad ana kay ang bato, naay bato na ni baba na dito sa galuyan sa katong sa tubo, no, naagihanan sa ihi. So kung ganyan na pa sa kidneys karon kay ni baba na siya, no, nabati na na-feel na ninyo dito sa tubo dapit. So ni baba na siya na ang organo na ang kanang tawag ana kay ang ureter. So, Ureter. So, batong ganina ako sa inyo. Pakita na sa nakabalik. Ako na to ni. Oo na siya. Kanang naiagyanan sa ihi mo ng ureter. naan na siya dira. maong mas posibilidad na magbara siya kay nagnaog na siya, no? Ang kaning sakit dili lang namo ma-explain or ma-describe kung unsa siya kasakit kay murag dali kay sa ingon no naay sakit sa ihi naay dugo sakit gyud di siya kaayo basta bato no. So kanang ma-describe na nimo na sakit. Kung appendicitis, dili ka ganahan mo liho kay sakit. Kato siya mangita ka posisyon para mawala lang ang sakit. Makita niyo ligid-ligid pasyente magliog-liog yun siya sa posisyon niya kay sakit siya. mao ni ang Yan, 10 sa over sakit. 10 yun na sakit. Kaya yung kag pirahan ako karon kay sakit yung kay siya. Ngayon yun mo tambal ani unsang pangpawala sa sakit. Kay sakit yun ni siya kaayo. Mao na ang ginaano na mo na kung naay dugo check up yun dayon kay para mahibalaan kung naay bato, no, maano na nato mapigilan or ma-prevent nato na maglala siya kay sakit yun ni kaayo. Sa tambag, no, sa kung unsa ang mga pwede buhaton, mao gihapon to no na mga tests. So, urinalysis, creatinine, ultrasound, no, apil naman na siya, dili man siya kanang per organ na lang ang ultrasound. So, KUB na siya. So, kidneys, ureter, bladder. I-check na siya. So natay mga quandary actually dagan kita mga karon ako basa ko kay deleting Facebook. So, good morning Doc. Ako DC na ako'y gallbladder polyp kay naa naka-whole abdomen ultrasound na po. Ako sa may maayo tambalan Doc. So ang gallbladder polyp dili na siya matambalan, okay? Walay tambalan na niya kay mura na siya nitubo na tabak dito sa imuhang gallbladder mismo. So pareha Halos good sa gallbladder. halos pareha sila sa imuhang gallbladder kanang tabak na fat-laden deposits. Kung matanggal na siya sa tambal, simbak ko, putahe ng simbak ko, kung tayo matanggal na siya sa tambal, dapat mawala po ng imong gallbladder.
kay halos parehas man sila, cat-laden deposits. So, kung nga na gani, wala na siya tambal. Mo nang ginabantayan na namo kay number 1, na siya risk for cancer. So, ang iyang risk for cancer, dul ra dito sa pag nagatubo siya 1 cm na kadako, 1 cm. So, ganyan na sa mga less than, basta gamay kayo, 1 cm. Dako na kay risk for cancer na siya. Mo nang bantayan na siya. Kung gamay pa sa 1 cm, kung isang size na niya, repeat ultrasound ka sa 6 months to 1 year. Tanawon kung nagdako siya. Eh kung nagdako siya, tanggalon niya na siya. Laparoscopic yung tawag na niya. So natin kay Doc, good day. Pwede ma-opera ng prostate po. Pwede ma-opera ng prostate. Prostatectomy ang tawagan na niya. Bali, ang buhato na sa isa ka urologist is tabasan niya ang prostate para lang ang katumagihanan sa ihi madako. Okay. Kung magdako ang prostate, maipit. Yan. Maipit tong agihanan katong tubo sa ihi. Mupundo ang ihi sa imong pantog sa bladder nimo. So, ang buhato na tabasan lang niya through natay ginatawag na kanang kung sa layman's term laser. Agiyon tong murag scope dito sa kinatao na way sakit na siya kay siyempre Tulog mo ana ha. Dili siguro na mata kayo, tiyabaw-tiyabaw ang pasyente. Tulog mo ana. Wala mo yung mabatian ana, ayaw kahadlok. Mas hadlok kung dili operahan. Mas hadlok kay daghan kayo ang iyang complications. Isa na ito ang recurrent UTI, saka yung creatinine basic. Guba ang kidneys, no? Sepsis ang lawas. Sa batana kung sa Bisaya pa poison yung lawas. Mga poison. Kaya ang infection mukalat sa tibuok lawas. So, hindi na makayanan sa isa ka pasyente. Okay, so kay Sir Wilson Magbanwa, salamat kayo sa imong heart and prayers. Salamat. Good morning, Doc. Watching, listening po diri sa Los Amigos. God bless po kanunay sa inyo. Kay JR Bernica, good morning, Doc. Sambong leaf tablet pwede ba inumun para ma-prevent ang bato sa kidneys? O pwede ba adlaw-adlaw pag-inom? Okay, so yan yung problem sa sambong. Pwede siya diuretic. Pasabot. Pampaihi siya. So, kung imagine mo sikag inuman ng sambong, ma-irritate ang imo ang sikag ihi. Ang intern mo dahil dehydrate ka, plus the fact na siya unnecessary na ginainom na mo na impurities kay wala na siya i-turn into i-filter siya sa katambal para imong tambal. Napa na siya yung mga impurities, itong mga parts sa iya na sakbot, Mga allergens, Mga allergens. Cause kanang irritation sa tiyan. So most probably dili gila siya dapat nimo imnon na adlaw-adlaw kung walay ginatawag na to na kailangan, di siya Hindi kailangan. siya indicated kung wala indication. Okay. Katong impurities na ginaingon, mao man na siya ang kanang appeal sa process sa pagdevelop og kanang tambal, no? Gina-appeal na siya sa process na tanggalon tong mga impurities katong mga component na dili kailangan. So, katong impurities kay ingon lagi kay siya herbal or nga supplements, pwede siya mag-cause og kanang magsakit ang tiyan, no? Or magkaroon ng allergic reactions. Tapos kato mismong effect niya na paihion ka o paihion, so pwede ka ma-dehydrate, no? Makalaman ang imong lawas o tubig. Katong tubig or katong mga asin, no? So magawas po ng asin. So muna siya ang problema sa pagsilang kag-inom kung mga ingana na dili ninyo ginatanaw ang iyang side effect. Ang isa po dana is kung imagine ninyo nagkuha mo og sagbot.
Katong sagbot na to, ang iyang ano lang is nasa properties na excuse me, pampaihi lang. Kuhaon na to siya. For example, yung sulod kay naa siya yung murag special product A. Pero tungod sa sagbot siya, made up of ABC man siya. DEFG. DFG plus Yuta, Y, plus Yuta. Plus yuta. Appeal to siya sa giinom nimo. Imbis na gusto nimo A lang yun na property. So that's why mo na siya ang difference sa kanang gihimo sa tambal o sa herbal. Maong layo pa ang process na ma-approve ang tambal, no, na FDA, Food and Drug Association na administration kay dili basta-basta mo approve kay tanawon gud ang kanang mga side effects, no. So mas maong ang doctors murag mas trusted namo katong mga nag-undergo og ani na process. Kay tested siya sa side effects, tested pud siya sa mga interactions, no, possible interactions niya sa uban tambal. So naami gina-check ana for interactions kay samot na ka ng mga elderly, no, na at least 10 ka-tablet, minimum of 10 ka-tablet ang ginainom per day. So, importante na ang interactions. Tambal pa lang, sudan na. Kulang tambal pa lang, busog na. Kulang na lang kanon. Nya tambal ang isda. Okay. Kaya na, gina na to? Naka-weigh or nakatimbang yun na ang benefits o risks, ana. O, ma-explain na muna sa inyo, ha? Pero, kung kanang mga tawag ani ka ng mga herbal or ka ng dili manufactured na mga tambal or supplements, dili kayo mi ka-answer ana kay dili pa man na siya studied, evidence based man ta. So dito gyud ta sa kampante ta, no, kanang na studihan na atay literatures na mabasa, ma-review, no, kay Tapos na po ano po na, kung tanawin yung tambal, na nasa yung pakete sa yung box, na nasa yung papel dito, basahon to ninyo, nasa yung nakabutang dito. Contraindication sa mga pregnant. Bawal din sa pregnant. Bawal din siya sa ingani na tambal kauban. No, sa naapoy age na indication na ay age na dili ni siya pwede sa less than 18 years old. 18, less than 6, no, na ana sila yung ana na tests na ginabuhat. Tapos bawal po siya sa sabol sa ingani na tambal, sa pang high blood. Bawal po siya dito sa surgery. So daghan kay siya gibutang dito. As katong herbal, tanawang pakitihan na, di ba murag ka ng advertisement lang nakabutang dito. Napag nakabutang no approved therapeutic claims, no? Oh, no approved therapeutic claims. So, murag ka ng use at your own risk. Bahala ka diya. We're nothing against yun ha, kanang herbal, kay kanya-kanya man ta. Pero, as doctors na naghan magud mi nakitaan na kanang negative na mga effect ana, no, kanang mga nagadialysis na liver failure kay tungod sa herbal, so careful lang gyud ta ana. Okay, tanan na tambal is sugod mo na sa herbal actually. Sugod na sila herbal. Isadihan tarong pila ka years bago sa na yung medicine. So just to lang na careful lang with mo. Careful lang ka. O nang pero no judgment yun. Di man namuko kasabaan. Ana. Wala may doktor na gusto sa pang tambal lang mismo ang okay. Sige. So, good morning kay Sir Romeo Kaputulan. Good morning, Lady Margaret Agape. Ako ang sister-in-law. Ako ang ate. Mayang buntag, Doc, watching from Virginia. Si Balot Pinay Amor. Pinay pud kaayo iyang pangalan. Pasang Pinaya. Pasang Pinaya. Salamat kayo, Doc Agape, sa tanan. Sa pag-opera ni Tatay recently, we owe you big time. Bag-o di ay ni mo na pasyente. Sige. Salamat kayo, ma'am, sa inyong suporta o trust sa ako ang
expertise. At least wabo tong gawa sa imo ang outcome sa imong papa. Which is naman ito edad na medyo masela na. Medyo risky na operation, no? Usahay di gyud nato maingon, pero kana basta gwapo ang outcome, thankful gyud kay ni Ana. Grabe may ka-thankful na. Actually, ang mga surgeons, nag-pray na siya before mag-surgery. After surgery, mag-thankful. Usahay during. Lisod na kayo ang operation na nang itlog na mo So, pag umagkat mo, ingon gud Lord, tabangi gud ko ani Lord, i-guide ang materials, no? Tabangi ko ni Lord, i-guide kining ulo, ning pasyente niya, gingon ko pa-opera na last year, kaya ako nag-opera, karon na, nagdako ng tiyan. Tabangi ko ni Lord, kaya nag-inom-inom pa siya herbal for 1 year. Marag kinahanglan gyud ampuan, no? Before, during, and after, antud sa mag-follow up. So medyo, syempre heavy good ni siya na burden sa doctors mo, ang surgeons, no? Kay murag kada opera minus 1 year daw sa kinabuhi ninyo. Nami research sa Ing ana ang stress. ang Kada operation, opera. kada opera nami minus 30 minutes sa mga life. Oh, so dili siya basta-basta, no? Sa stress. Oo. So, nadiri may buntag kay Gina and Samson. Maayong buntag, ma. Ask lang ko unsay pangalan sa gatas na i-recommend og senior nga para sa pasyente na kaisa lang inumun, pwede dili mo ka-breast or anything. Thank you, God bless sa inyo. I miss Dr. Gagabi Senior. Salamat kay Ma'am Gina Samson. Ang pangalan sa iyang gatas na patukaron is Isokal. Isokal. Nawala na siya sa market for a few years na siya nawala yung market. Pero kusog kayo na dati Isokal. So, dili na siya para kang kinsa lang ha, na kung dili mo gusto mo kaon, inom lang ani once a day. Na yung gihapo indications na siya. high protein na high protein ug high fat content. Para lang siya sa mga kanang malnourished na kinahanglan og nutritional support. Nani siya guri ginatawag nato na bawal ni siya sa mga type kidney disease. Kay kidneys man pud atong ginaistoryahan karon. So, careful yun, pero kana siya, indicated na siya. Tapos, dapat under medical supervision yun. Kung dapat i-recommend ini sa inyong doktor sa inyo, ha? Specifically. Pero actually, sa story lang ko sa inyo mga experience. Nami iro na payat kayo. Tapos nag-get na may extra dito si daddy o Isokal. Ipainom niya sa iro. Siguro mga 1 month siguro po sa tambuka na sa iro. So, syala po na iro ninyo naka-Isokal, oy. Medyo mahal na siya na. Palangga kayo na iro to siguro. Nagluya siya. So, example lang, no, sa kanang clinical practice. Una ay vet diri kunya kanang naamoy na na sayop sa mong giingon kasabira mi diri sa Facebook. Taka gawin mo. Pataka na. Kay dili na namo expertise ha sa balay ra ni Wala ko gibuhat. namin nag-claim na maayon kayo sa tanan. Lagi. Example lang to siya, no, sa binuhatan ni Daddy, no. Eh syempre loved one man gihapon ang iro. So, pwede siya i-try. Pero, kato example to siya kay ang Isokal para sa mga kinahanglan o kanang nutritional support. Kailangan siya i-refresh. Kinahanglan i-refresh, no? Kay Khalil Subong, good morning. Kapita, Ma'am Lily, good morning. Charity Abulog, salamat Doc sa mga advices. Salamat kay Satmap sa imong pag-ano. Salamat sa pagpaminaw. Ayaw ka ulaw, pangutana sa mga kay mo. Ganyan purpose na mo dili para makapatubag sa mga tao na wala kasabot sa o makatabang pud mi. Kung wala pud mo nakasabot sa among giingon, pwede pud mo mangutan na usab to clarify. Kay usahay kami pud wala pud mi nakasabot. Dili usahay, permente. Permente. Tita na Valencia lang. Good morning po tita. Good morning.
Dr. Berting, Digan, maayong buntag doktor, napagaw man ko, wala man ko'y ubo, og dahil napod ko, masud ipan, unsa man ni Doc. Okay, Ako so, pod pagaw pod. pero usually, pag ingana gani, gusto ba mo ang si Kanta, gusto ba si Kagit? Isa na siya dito sa imuhang naipolip sa vocal cords. Basig na ay polyp na ay nag-form na unod. Naunod dito sa vocal cords, so kailangan mo pasasipan sa baba. Basig na ay infection na wala pa nagmanifest, pwedeng dito lang sa larynx. Viral. Dapit, viral, na ay hubag gamay. Observe na to, pwede magpa-check up sa ENT. So, ang tawag na niya, direct laryngoscopy. Ma'am Alma Arsenio, good morning. Good morning, doctors. Ask ko unsay side effect, take allopurinol daily. God bless po. Allopurinol, side effect. So, i-search na to. Kaya, ang isa ka side effect ng allopurinol ay allopurinol. Allopurinol. Ay, magsamot na mo ang gouty arthritis. So, dapat inumon lang siya Kung wala pa wala nag-flare. nag-flare. Hindi sakit ang gout. Kung really sakit ng gout. Pwede siya mag-cause og kanang irritation sa tiyan, kanang murag nauseous ka or kanang murag Discomfort. kasugahon, discomfort. O pwede kung kanang allergic ka, pwede ka mag-rashes. So, una siya ang mga common na mga side effects. Pero usually, ang kuha na kung as maintenance na siya, gamay lang tayong side effects sa kanya. Mas Viral ako lang. ang risko kung dili nimo siya inumon. Viral lang kung namin kay problem sa kidneys, inabawasan na naman ang takbal niyo. Okay, so nagumana itong programa. Salamat kayo sa inyong mga Salamat kaayo. ginatawag na mga reactions sa ito dire, mga questions. Ang next ato na broadcaster kay si The Great Al Inugin. So, salamat kay Sir Ronil Mandresa. Mo ni si Dr. Kagapi. Mabalik mi next Wednesday ba? Next Wednesday. Dr. Kagapi, Dr. sa Kahanginan.